Dagko sila. Ano kalit man to, Ben? Nanglupad ng ilang mga kwarta. Ben, mo rin kalit naman to, Ben. Lala. Sugas hangin. Nawa ko ako sa mga eh. Lala, nanglupad. Lala. Mag-live kita karon diri sa B. Rodriguez. Mo kini ang sitwasyon diri. Nanglupad ang ilang tent. Ay, pahak lagi ni em sa mga aron. Lang ato Awan lagi, mga naam ko nagpadong awan. Unos. Marvin ba? Tagbos lang kuko. Kasi mas tinda rin ang punit dai. Nagputay ilang mga plastik wa Wala purot. ko tayo ay. Purot ilang mga plastik. Di na lang siguro ta mahapit ba oy. Ah, uwan oh. Si Kuya dito pa ba? Nagulan na jud. Uwan na siya. Di lang ta mahapit dito na lang ta. Ikadlukan ako ba? Tuyok rata isa. Kay nay ulan dong. May Sunod na unos- lang ta pohon unos dong. is. Dilimay ang panahon is. No. Uwan. Li at si ama ako na ning kuan oy. Asa man sila ihatod na nato? Ako ba nagkol ko ni mo ko ingon. Pansit. Tornado. Ha? Ang pansit? Pansit. Ingon mo tornado wow. Apo di ra man sila pakuha. Di man to pa disturbo ba yung nante. Naman dai. Ang pansit ba? Ako na ay. Ay atulog ta sa mga day oy. Kung kuan atulog ta tulog ah. Yan lang ka uli unyang kadlaw, alas 2 kay magawas na to. Luwan mo po di dai. Mo gani. Lagoy tao dito ay. Nagan sila is. Video nag Christmas tree day. Ay may oh video nag Christmas tree ba? Ano yung kumusta dito dito nagbibida? Ah gani. Karon nga lagi na to, niya sa So ni ulan man po. Kalau ulan dito ka uwanan. unos ito. Ano puti mambutok suka? Unos. Kasi kuya og naa sa loud. Abi na to na taga may ben pag Timingan ka pa na loud ato. itong nang ato migdabaw ben dito sa lawas na ako ben.